Mayong adlaw kinyong tanan mga ka-dear friends. Kini na usab inyong ubos nga lagad nga si Papa Joe para nasad paghatod og lain nasad nga istorya nga pinada sa usa sa tuang YouTube subscribers. And I'm sure sa atong istorya karong nga adlaw daghan ang makarelate. Daghan ang mga anak, daghan ang mga pamilya nga makarelate nini ato ang istorya nga pinada karong adlaw. Labi na sa katong mga anak nga naa sa laing nasod, nagtrabaho para sa ikaaumento silang pagpuyo, silang pamilya nga nahabilin diri sa Pilipinas. Kung unsa may unod niini nga tuang istorya, hinaot pa unta nga makuhaan natong leksyon, o hinaot pa unta sa nga nagtan-aw karon, makahatag sad og tambag sa atong mga kaigsunan dili lang kay kini atong sender nga nahisagamak sa ing-ani nga sitwasyon nga nasud sa gitawag niya og toxic family. Mga ka-dear friends, kini na usab inyong ubos nga lagad nga si Papa Joe. Ay mo kalimot sa pag-subscribe sa tuang YouTube channel and click the notification button. Iapil na lang pod ang atuang katabi with Ate Gems, subscribe and click the notification button. Labi na katong mga nangita sa mga daan-daanan na itong mga istorya nga di na ninyo makaplagan ining atong channel. Again, sa mga wapa makasubscribe, please subscribe. Kaya atong nakita sa atong insights nga daghan kitag mga viewers pero wala pa magka-subscribe. So agig tabang o pagpalipay na lang sad sa inyo ang ubos nga lagad, please subscribe. O ipanabi sa ninyo labi na sa mga Visayan speaking people nga naatay YouTube channel nga nagasturya, nagahatag og kinabuhi sa mga suwatampo sa atong mga kaigsunan. Lain-lain nga sitwasyon, lain-lain sad nga inspirasyon nga moabot kanato. So dito maglangay o paminaw na nato ang istorya nga pinadaan ni Chris. Diri lang sa tuang YouTube channel, ang Dear Papa Joe Stories. Oh Dear Papa Joe, tagapayo ng puso. Sa bawat kwento, ikaw ang sandalan ko. Sa pag-ibig, sa sakit, sa pangarap at saya, ikaw ang tinig ng bawat nag-iisa. May iniwang sugat, may bagong simula sa mga liham. Hinahanap ang pag-asa sa bawat kwento mong pinakikinggan. May Dear Papa Joe, taguan lang ko sa pangan nga Chris. 35 anyos na ang edad og minyo na og may anak usa. Sa pagkakaroon, na ako sa laing nasod pero sa Asia ra. Di lang na ako isulti kung asa para nasad sa pagprotektar sa dungog sa akong mga ginikanan o mga igsuon. Ikaduha na nina akong abroad para manimpad sa laing nasod. O kining ikaduha, mahuglang ni og by chance o tubag sa akong pag-ampo sa Ginoo. Sa di pa na ko isaysay ang tanan, nagtubo mi sa kaming 5 ka man nag-igsuon sa layong bahin sa Mindanao. Kundiin taga didto ang akong amahan. Ang akong papa kay lumad nga taga Cebu, taga southern part, ug nahimamat niya ang akong mama sa ilang gitrabuan nga tindahan. Didto nagsugod ang tanan. Didto nagsugod ang ilang relasyon. Di lang ako isulti kung asa gyud dapita sad sa South, Papa Joe. Kay naa pa ko karon diri. Puro sa nisla pobre og kagikan. Hangtod nga nakadesisyon sila nga mangundang na lang og trabaho. Og manimpad sa Mindanao kung diin may yuta nga gitikad ang akong mga apuhan. Wala mi sa high-end nga sibilisasyon sa una. Sa bukirang bahin lang gihapon mi. Ako di ay ang kamanghuran sa tanan og saksi ko sa kahagusad sa akong mga maguwang diyang nagsunod rami og panagko. Babae ang kamagwangan og gisundan og lalaki. Dayon babae og nahabiling duha puros lalaki. Wa kay mi magtubo nga may dakong ambisyon kay
wa masabmi ma-expose og mga dato nga mga silingan nga matandi namo ang among kinabuhi. Ang amo ra makita mao ang mga susama o rausab namo nga mga kabus. Kung nakita mo itong viral nga bata gani sa Mindanao, katong gibiyaan gani sa iyahang papa nga siya na ang nanguma kauban ang iyang kabayo, nga ingana pud ang among kinabuhi. Katubang na Jessica Soho, Papa Joe. Malipay na mi og makapalit si Papa og guma para magama mi og tirador. Munay cellphone bali na mo sa una. Munay mong gadget. Itakin din na mo sa mong kilid ang tirador samtang mangumpay mi. Kabaw ka Papa Joe, mao nga naengganyo ko og subscribe nimo kay halos manggod tanan nimo mga sender kay susama og experience namo. Kana bang pobre ba nga magdako sa bukid? Ang uban nga istorya kay moasenso sa ulahi. Ang uban kontento na sa ilang kinabuhi, kauban ang ilang pamilya. Pero lahi kining akong istorya karong taod-taod. Shortcut sa akong istorya, Papa Joe, since ako ang kamanghuran, ako ang dali nga napadala ni Papa sa iyahang igsuon sa Cebu. Grade 3 ko diyang ni-transfer ko sa Cebu. Kipaskwela ko sa akong tiyo sa usa ka public school sa Cebu nga. Di lang nako iklaro kay kung asa nga dapit sa Cebu nga basin og malain no niya ang mga paryente sa akong amahan sa katapusan sa akong istorya. Way oras nga di ko maghilak niyanto, Papa Joe, bago pa ko sa Cebu nga. Gimingokay ko sa akong mga ginikanan ug sa akong mga igsuon. Wa man sa ko dagdauga sa akong tiyo, kay gipakasama man ko nila nga ilahang anak, kay wa man sila magkaanak sa akong tiya ug padung na sad sila sa ilahang pagka senior citizen. Niya itong mga panahon na. Wa ko makasabot sa akong gibati niadto nga mura ko og niadto og laing kalibutan nga pare-pareho raman ta ang itsura sa lugar nga akong gipuy-an. Bukid. Pero why mama, why papa? Why mga igsuon kauban nako samtang maglantaw sa pagsawop sa adlaw. Gustoon ko man nga mupauli sa amo pero nasayod ko nga lisod. Kay musamot kalisod sila si papa og mama kung mubalik ko. Oportunidad din ako ni nga maka-eskwela og tarong. Sa lingkod akong nahuna niya to ningon ko sa akong kagalingon nga antuso na ko ang tanan para matabangan ako sila. Nag-high school na ko og uso na ang cellphone niya tong panahuna. Og makahigayon na og tawag sila si papa kay nakapalit naman sila og baratohon nga cellphone kaniadto. Og sila pod si tiyo diri sa Cebu nga. Ang buhaton ganin namo niya itong panahon na Papa Joe kay katong gitawag og drop call. Ambot kung kinsay makarelate kanang di kaabot og 1 second nga istorya para di makuhaan ang load. I'm sure nga daghan og ubay-ubay ang nakasuway niini. Pero siguro sama na nako nig mga edad o mga nangapo na gani. Tulid nga ng labay ang panahon ug nag-college gyud ko Papa Joe sa usa ka vocational school sa syudad. Hilig man kog electronics mo nga kini ang akong gipili nga kurso. Nabalitaan na lang nako nga uban ako mga igsuon wa gyud makahuman og high school. Ang mga babae kay nisud pagkakatabang ug usa tindera ug ang nakapait kay nagminyo pagyud ang duha ka mga babae Papa Joe og sayo. Ang akong mga igsoon mga lalaki kay naa sa construction. Dito taon na landig ug ang akong gisundan kay napriso pagani tungod sa drugs. Ug wa ko masayod og kanus-a makabuhi. Paghuman ako sa akong vocational, wa ko maglangay og niatang gyud ko og job fair. Pero pakyas ko sa unang higayon. Mao nga nisud lang ko isip crew sa usa ka fast food center. Ug kadugayan nakalisensya og nisud ko pagka-rider nila. Ug diri ako nahimamat ang akong asawa karon nga si Cecil. Si Cecil sama sad nako gikan sa kakabus nga pamilya.
Pero nakalahi lang kay duha ra sila ka man nagigsuon, mao nga wa kayo siya makarelate sa kung nagian nga kalisod. Mao to nga nagkauyab mi. Inspired na kay ko. By the way, happy na kay ko o ganado na kay ko sa kong pagtrabaho. Gasugod na sa ko og tabang nila ni mama ug papa dito sa probinsya. Hangtod nga sila ang mudimanda nako sa akong sweldo. Makuhaan lang gina ako gamay ang akong mapadala masuko na. Kay ngano kuno nga gamay ra. Ngano sa kuno nga ni utang pasag ko og motor. Nga kabaluman kuno ko nga napakoy tabangonon. Nikuha magug ko og motor, Papa Joe. Si Cecil ragyod ang akong istoryaan sa akong kasagmuyo sa akong pamilya. Wa sila masayod og yun sa nako ang pagkayod para lang makapadala ko nila. Niutang ko og motor tuod, Papa Joe, para makabisita ko og makauli sa Cebu nga kada weekend. Kay mingaon baya ko sa akong tiyo og tiya nga mao'y nahug nga ako mga ginikanan. Kay sa ila ko nagdako. Wa sila kasayuran sa batasan sa akong pamilya kung sweldo na nako ang isgutan. Wa gani sila ni demand nako sa akong sweldo nga sila pamanggani ang nagpadako nako og nagpa-eskwela. Pero wa gyud sila mga igbaos. Pero ang akong pamilya sa Mindanao mo demand naman noon. Siguro kay lahi sa lang pagtanaw sa trabaho diri sa syudad o trabaho sa probinsya nga ginagmay ra. Siguro gato sila nga niarang-arang nako kay nakamotor na gud ko. Mo na lang ang akong kondisyon sa akong utok. Padayon ang among relasyon ni Cecil. Maski di na gani mi mag-date-date kay wa nagisubra sa akong kwarta. Og lain man sad og siya nga akong pabangkahon nga may gitabangan man pud siya. Pero di gyud malikayan nga siya gyud mo gasto. Labi na nga nisud na mi anang lapa-lapa sa leon o karnero. Niabot ang higayon nga naay job fair na sad sa Kapitol o na timing nga day off nako. Wa ako maglangay para mag-apply is a factory worker sa iladong nasod sa Asia. Pila ra may istorya ni undag us kong trabaho o kay naimpas naman ako kong motor, akong gibaligya para maway akong gigamit paglukat sa mga requirements. Nanangid sa ko ni Cecil og why problema. Ngadto niya kay suportado ko niya sa kung gusto kay para rasad ni sa among future. Nakalarga gyud ko, Papa Joe, og 2 ka tuig ang akong kontrata. Una na akong gipadad-an sila si Mama og Papa og kwarta nga mapausab ang among payag ngadto sa mua nga mahimong konkreto. Nalipay na kay ko kay maski wa pay finishing, makita nga nidako gyud og gamay ang among balay. Kay padad-an masag ko nila og picture. Ako mga igsuon kay namalhin na sa dugpuyo dito sa amo Kauban ang akong mga ginikanan. Plano unta to nako, Papa Joe, nga kamiron ta ni Papa ug Mama ang mamuyo dito kung mahuman ako sa akong kontrata. Pero lain masad og akong hinginlan. Kada padana og kwarta nila ni Mama kay mo send dayon sila og picture nako nga naa sila tanan. Malipayon ug klaro kaayo nga naghudyaka. Nalipay lang ko kay wa biya sila makasuway og lipay-lipay sa unang panahon. Pero mo lagi na hudyaka, sagol inom ug kumusen og video, klaro kay nga mga hubog na. Di na gani makalitok sa mga pong, di na gani makapasalamat. Nagkayuring na lang. Sunod na kong padala nila ni Mama, ako silang gitugon nga pagpangita og yuta. Kay lagi, investment na ako na. Para sad na ako'y magamit kung wa na ko diri sa gawa sa nasod. Moto nga nagpadala ko nila og mga 300,000 pesos palit og yuta dito. Total, barato naman ang yuta dito. Ug akong giingnan nga ipangan lang sa ni Papa kay naa pa man ko diri. Plano na kong i-transfer lang nako ug manana ko diri sa akong kontrata. Ug tuod man, pila ka semana nakapalit ko sila og yuta dito. Nabantayan ako nga ang akong pamilya kay feeling dato na. Galante na kayo. Makita na lang nako sa Facebook nga nag-party-party na. Si Mama mo demand na og kwarta kay naasa ko no siya bayro nun.
Gatuog yun sila nga nagmina ko og kwarta diri Papa Joe. Nga ang tinuod, sama sa gihapon magbilin ra ko og panggasto diri sa akong sweldo. Pagkasunod buwan, nananghid na ko lang ni Mama og Papa kay upat na lang kabuwan kuwang mo-end na ang akong contract. Ako sa nagingnan nga magminyo na ko. Nanawag ko og mao ni akong gingon ni Mama. Hello Ma, manangit ako ninyo nga di sa ko kapadala ninyo ha. Karon nga mga buwan na kay ako sang kumplituhon akong tigom kay magpakasalmi sa akong uyab, inig-uli na ako sa Pilipinas. Nito bag sa pikas linya nga medyo ni isa ang tingog. Unsa? Wa pagani may mahimutang ni atong balay. Kuwang pamagayan is mga gamit unya magminyo na nung ka. Tubag pang mama og kalit nga nisagbat si Papa sa pikas linya. Dong Chris, usay magminyo na ka. Kabaw biya ka nga nagkalisod pa taon ta diri. Unya ikaw may nabulahan. Unya undangon nimo. Kaluoy sa mong mga igsuon eh. Pasalamat gani ka kay nagrasyahan kasi mong kinabuhi. Mao nga ayaw sa mitalik di dayon. Basin og magdinaon na imong pangasawunon. Wa biya mi kailana. Dito ba ko Papa Joe nga medyo nasagmuyo nga mutabang mangyapon ko pa. Kay mangita man ko og negosyo diha para kitang tanan magtinabangay. Matod ko pa. Ambot lang. Kadaghan sa mga negosyante diri dungagan pa nimo nga kamaayo na mo trabaho diha. Matod pa ni Papa Joe. Taas-taas pagyud ang among istorya. Gatuo sila nga inig-end sa kong contract automatic renew. O maski pwede, magdepende na sa mental state sa tao sa iyang trabaho. Mas lay nahimo, niyuli jud ko. Way kasayura ng kong tiyo o tiya sa sibunga sa sitwasyon nako sa akong pamilya sa Mindanao. Nag-live-in mi ni Cecil. Huwag niabot yun ang panahon nga namabdo siya. Medyo complicated pag yun ang iyang pagsabak. Mao nga nakadecide ko nga muuli sa Mindanao para ipabaligya ang yuta nga akong napalit. Para gamiton nako sa akong pagpanganak ni Cecil o para sad sa among kasalpuhon. For the longest time, nakita na ko pagbalik ang di na pamilyar sa akong mga hitsura. Ang akong mama o papa may mga edad na. Hasa akong mga igsuon nga naso sa kabalay nga wa pa mahuman, gihimamat nako sila og makita ko nga nalipay baya sila nga nakita nako. Human niyan to, wa na ko magpaligoy-ligoy pa. Akong giistoryahan sila sa akong tuyo. Bahin sa yuta. Kalit nga nang lugmaw ko mga mata. Ug hangtod nga nakahilak na lang ko. Dihang akong nasayran nga wa na ang yuta. Ilang gibaligya. Ilang gibahin-bahin ang kwarta. Gigamit pa gani sa akong magwang ang kwarta kay nilansar pa kini. Isip konsehal sa amuang baryo. Pero nakapait pagyud Papa Joe kay pildi pagyud. Way mga po nga nanggawas sa among mga baba. Sayo sa kadlawon, nibiya ko nga wa mananghid nila. Niuli ko og Cebu. Niuli ko nga huy-huy ang abaga og way kwarta. Wa ko'y mahimo, kundi ang pagpangita og paagi. Napa ko'y gamay nga nahabilin nga kwarta og gidaon na ko kini og China nga motor. Og nagabalhabal ko sa gabi og at the same time nag-food rider ko sa buntag. Grabe ang pagsuway lagi Papa Joe. Kaya kung asawa nagkasakit pa, human sa iyahang pagpanganak. Kanang tawag gani nga bugat, huwag yun ko musulti sa akong asawa sa tinuod nga problema nako. Sud sa akong nga kasing-kasing, di ko gusto nga musamot ang iyahang sakit. Basta kay kayod lang ko, kayod og taman og nakasugakod ramang gihapon. Sama sa gingon, bitaw Papa Joe nga kung mapainubsanon ka nga klaseng nga tao, magrasyahan ra gyapon ka sa Ginoo. Kaya nga akong head bitaw sa gawas, dito sa laing nasud, nakaibaw sa akong sitwasyon, pinaagi sa akong pag-post sa FB
nga nagabalhabal ko og nag-food rider ko. Kaya naunugunan man siya, sa akong abilidad kay kugihan kay ko dito, iyak kong gitabangan para ma-hire og balik. Ug sa akong pagsuwat karon Papa Joe, balik na sa ko diri sa laing nasod ug this time dili na sa akong pamilya sa Mindanao, kundi sa akong pamilya diha sa Karkar. Kumubalik manggani ko sa akong asawa ug akong anak. Tinuod ang pagpasaylo balaano no, pero kung sala man di sad ko ninyo ma-blame. Nga taud-taud nga giputol nako ang akong relasyon sa akong pamilya sa Mindanao. Nasayod ko nga moingon mo nga pasayloa sila, pero sa pagkakaroon, gipasaylo nako sila. Pero lisod kalimtan ang ilang gibuhat diri kanako. Unta, ubanay sila o maski usan na lang nila gani, maingon nga pasensya na. Pero mas nadunggan pa nako nga niingon sila sa akong tiyo nga hakog daw ko. Siguro time will heal. Imong magtatampo, Chris. Daghang salamat Chris sa nindot nimo nga istorya, and I'm sure ubay-ubay sa to mga OFW ang nakarelate sa imong istorya. Mostly maumaog yun ang uban. Pero siguro ang ubang pamilya karon nakasabot na sa sitwasyon. And siguro sa unang panahon ingana. Tinuod daghan na musulti, daghan mo comment nga tinuod yun na Papa Joe. Tinuod na ang sitwasyon ni Chris. Tinuod sa na imong gisulti nga dili lalim ang kinabuhi sa gawas. Siyempre, kung makita sila ninyo nga nagpa-picture-picture mo sa laing nasod, gato sila nga hayahay kay mo. Pero wa sila makabaw sa istorya behind anang hulagway nga nikatawa, luyo sa mga maanindot kayo nga lugar. Ang kamingaw, ang kalisod, ug uban pa. Mo bitaw no nga sa ato sa mga kaigsunan nga naa ang ilang mga pamilya sa laing nasod nanimpad, instead nga kung manawag sila, unahon na to ang pagpangayo o pagsulti sa mga problema. Siguro time na sad nga unahon na to ang pagpangumusta nila. Okay ra ba sila? Kaya pa ba nila? Para ma-motivate nato sila. And then, later na nga, ipahibaw na ninyo kung unsay mga problema. Mura bag mangutang ba? Di ba kung mangutang, di man mingon nga, pwede mangutang? Kabaw naman sa unahog surti, di ba? Mangumustaw sana. And then after a while, mangutang na. Bitaw, saludo ko sa tanang mga OFWs nga nakakaroon nagtanaw nga suporta sa tuang YouTube channel. And kung doon na pa mo ilain nga ika-suggest, ika-tambag ni Chris, well, feel free to comment sa tuang comment section below. Again ay mo kalimot sa pag-subscribe sa tuang YouTube channel o ipadasa ninyo inyong mga istorya sa papajoesuperb@gmail.com. Kini sa aming ubos nga lagad, wala lain kundi si Papa Joe. Daghang salamat. Sa bawat liham na aking sinulat, puno ng lungkot, saya at pangarap. Sa radyo mong tahanan ng kwento, Papa Joe, ikaw ang aming kakampi sa mundo. May luhang pumapatak, may ngiting bumabalik sa tinig mong kay lambing. Kami iyong pinapahid. O dear Papa Joe, tagapayo ng puso. Sa bawat kwento, ikaw ang sandalan ko. Sa pag-ibig, sa sakit, sa pangarap at saya, ikaw ang tinig ng bawat nag-iisa.
May iniwang sugat, may bagong simula sa mga liham. Hinahanap ang pag-asa sa bawat kwento mong pinakikinggan. May aral at saya na hindi malilimutan. May iniwang sugat, may bagong simula sa mga liham. Hinahanap ang pag-asa sa bawat kwento mong pinakikinggan. May aral at saya na hindi malilimutan. May luhang pumapatak, may nginting bumabalik sa tinig mong kailan din kami iyong pinapahid. O dear Papa Joe, tagapayo ng puso, sa bawat kwento, ikaw ang sandalan ko. Sa pag-ibig, sa sakit, sa pangarap at saya, ikaw ang tinig ng bawat nag-iisa. Sa alon ng radyo, tinig mong gabay, nagbibigay pag-asa sa bawat buhay. Kahit saan man kami dalhin ng mundo, ikaw ang kaibigang laging nandyan, Papa Joe. Oh dear Papa Joe, aming kaibigan, salamat sa kwento mong walang katapusan.